my channel. Pag ato na mo balamban guys kay nakapang-ukay-ukay ni kay pag humana mo upan ni udto dito sa Banong's Grill nga dito sa Balamban murag boundary na siya sa Balamban ug Asturias. Pagpadung na mo dito sa muang check-inan nga resort dito sa Asturias, amo nalabyan ang katong ukay-ukayan nga dako jud siya og pwesto. Kuan siya kanang 2 stories siya nga building. Unya pagkakita sa akong kauban nga hilig pud og ukay-ukay guys ba kay ni ana man nga manghapit ta dinha kay manghapit ka na mobalik ta dinha kay mangukay-ukay ta mao to nga pag humana mo og pahimutan dito sa resort unya naka chika-chika naka gamay lang may nakit-an sa dito sa resort nibalik dayon may dito sa ukay-ukayan kay aron aron makapang-ukay may ba og tarong kay kuan na baya to mga niadto mi dito mga alas 2:30 naman siguro to sa hapon. So aron di mi mahapunan og kuan dito nya makasuroy-suroy pa mi anang adlaw dito sa surroundings dito sa resort na nadali mi og kuan ibalik gyud mi dayon dito. So akong ipakita ninyo kung unsay nahitabo sa ukay-ukayan kay para makakita pud mo ba kung unsa kadaghan ang ukay-ukay sa sulod. So mao ni ang nahitabo dito sa ukay-ukayan guys. Hi guys, naata karon sa Balamban sa ukay-ukayan nga gitawag og UK Republic. Daghan kay silang mga display guys, mga dresses, mga blouses, naasad sila mga leggings, naasad sila mga sportswear, ngon ana. Unya kani sila, ako ani silang mga kauban, kana sila. Naasad sila mga swimsuits. So naa ta diri sa sud sa ukay-ukayan guys, tan-awa perting daghana nila og display. Maglisod na gani tag-agi ani kay tungod sa kapuno sa ilang mga display. Mao gyud ni saktong ukay-ukay kay ilahang mga display dinhi sa sagol man. Nindot tong ubang ukay-ukayan ba guys kay kani nga dapit puros blouse unya kani pod nga dapit puros karsones ngun ana nindot kaayo kay dali ta makakita. Naata ani karon sa leggings nga section guys kay leggings man gyud akong ganahan paliton kay komportable siya isuot. So dinhi na ako'y nakit-an ato ning i-check kung okay ra ba ni siya. Pero wa ko kaayo kauyon sa iyang color guys unya daan-daan na sad siya iyahang panapton ato lang ibalik. So dinhi mata-matahon gyud ta guys ug tinan-aw kay pertig yung daghana. Unya nindot untag daghan papuntag kwarta kay ang daghan putag mapalit kay kuan kanang tungod sa kadaghan nilang display unya unsaon man gamay ra man tag kwarta muna nga tuan na lang yung pilion ang pinaka the best kung unsay atong mapilian kay wa baya ni sa plano nga manghukay guys unya kay na kalabay man taani nga daghan man di ang ukay-ukayan diri. So mao na nga tuan na lang gyud ning iguon ni atong kwarta. Una ako'y nakitaan guys o nga leggings siya, pang sportswear siya, nindot pa kay siya garter. Niyang panapton, mura pa siya bag-o guys, kay nindot pa man kay kondisyon, wala may mga lanot-lanot. Beato ko no isuko, di ba ni manglapaw, ani ato ang tiil. Okay ra di ay guys, oy, so ato aning paliton. Kini may una na kong napilian guys, nga kuan, paliton. Unya atong i-check ang bilahan kung wa bay gisi. Okay raman day guys. Unya ikaw diha bay unsa may napili nimo? O muna-munang ukay ni Kuya Amay na ba kay mapilian ani niya? Beato ko nung tan-awon ng imuhang napilian. Unsa man na shorts nga itom? Be check ko nung okay ra ba na siya? Mubo man lagi na siya. Pang kuan na siya murag pang beach na nga panapton umubo man lagi be isukod kunog asa kutob kay atong tan-awon mubo man oy pa kigol man na oy ibalik na kay mubo man kaayo wa pa jud siya naka palit og naka kita siya unsay iyang paliton diha guys tungod sa kadaghan mata-matahon lagi ka. Hi.
Tanawa ilahang ladies t-shirt guys o 150. Mahal-mahal gyud ilahang presyo dinhi, ang uban kay tag 85 raman. Unya ilahang hanger o tanawa perting huota maglisod og ukay taana ni undang nalag ukay akong kauban kay nanghaw ang bukton o. So akong ipakita ninyo guys kung unsay amo ang naukay dito. Mao ni siya nakaukay ko og tulo ka items. So ang unang din akong giukay dito kuan kanang leggings. So mao ni ang atoang napalit nga leggings guys o kini. So kuan siya kanang mura siya kanang maguwang gamay sa dry fit nga pwede siya pang sports siya ba nga attire. Pwede po siya kuan isuot dito sa beach kay kuan man sad siya kanang mura bitaw ang iyang panapton mura siya brush guard ngun ana. So mao ni ang pinaka primero na kong naukay. Unya ang price ani guys kay 150 unta. Unya gihangyo na ko 120 may gani kay ditugot. So mao ni siya ang mahal-mahal man ilaha dito guys kay 150 man. Usahay kag kanang mangukay tanang ubang ukay-ukayan kay tagbuan raman tag 80 ingon ana. Mahal-mahal ilaha dito. So mao ni ang usa sa ato ang napalit. Unya ang ikaduha na ukay nako guys kini siyang blouse. So kuan siya ingon ana ambot unsay pangan ani nga design sa blouse basta kay giganahan ra po niya kay ang iya manggong garter din hidapit ligon pa man di pa man siya lustrade. So mao ni nga ako siyang gikuha kay nindot man sad siya o ikuan ipares og pantalon nga itong nga style sad siya dinhi sa buktunan ba kay kanira iyahang kuan iyahang tabon. Di ko kailag unsay style ani. So ako ning napalit siya og 85 man siguro to ni kaning blouse. So wala ni siya kaabot og kuan. So wala ra ni siya kaabot og 100. So alang-alang na lang ni kay kanang wa kaabot og 100 guys ba kay mamalit baya putag brand new nga blouse kay mahal pud baya na baya sa mga 300 na sa 500 unya nindot pa jud siya panapton kay cotton baya siya nga baga. So mao na nakanindot kung mag-ukay-ukay kay makaminos ta unya makapili pud tag nindot nga panapton nga maka-afford ra pud ta kay di baya kuan di baya medyo mahal gyud. Unya ikatulong na palit na to guys kani siya kay dry fit ni siya nga branded siya guys o kani Nike gid iyang brand. Ang nakapili ani kay si Kuya Amay siya nagsige pud siya kanang pang-ukay dito niya nagtuo kog iyaha ang gipangita nagkani may iyang nakit-an duol man siya nako kani bay o sibo ni nimo bay niya pagtan-aw nako pagsukod nako kay isapaw pa man ni nato kay wa pa man nato nalabhi. So mo tong pagsapaw nako sakto naman siya pero ang iyang buktunan kay taas lang siya o tanawa atong buktunan o taas man kay siya. So pwede ra gid gihapon siya putlan ato dinhi paputlan bahala na lang na siya makuha na iyang design kay taas man gid kay siya ang buktunan. So ato ako ni siyang gipalit kay sayang nga pud baya guys o Nike gid iyang brand unya ang color man gid niya kay nindot ba nga murag may pagka purple nga may pagka brown so nindot siya ambot unsay pangan aning koloran ni. So may pagka purple siya dark purple unya to ara ni siyang kuanan putlan ang buktunan. So mao ni guys nga kuan kanang gipalit na lang gid nato niya ang price ani kay 120. So asa man ta mangitag 120 guys nga branded pa o unya nindot kaayo pa jud panapton kay hinul-hinul kaayo o dry fit siya nga baga-baga nga pagka dry fit. So mao ni ang tulo nga ato ang napalit dito sa ukay-ukayan guys. So nakagastos tag mga 300 kapin. Unya Kuya Amay kay wa jud siya nakapili og iyaha wa siya napalit. Ako ala tanan ang napalit. So kini siya. So that's all for today guys. Unya thank you for watching. Bye-bye.